Mga puso, sayra na to labing wahing kalambuan na nining patayang lawas sa duha ka mga tao nga napalgan sa bukidang bahin dito sa lungsod sa Tuburan. Adunay live update si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, napaig og beyond recognition na kini duha ka mga patayang lawas nga napalgan sa usa ka bukirang bahin sa kasadpang lungsod sa Tuburan. Pasado alas 6 kaganihang buntag na report sa kapulisan kining napalgan nga duha ka mga patayang lawas nga nahimutang sa barangay Putat usa kini ka bukirang parte sa lungsod sa Tuburan. Kining nahimutangan sa duha ka mga patayang lawas sudlunon kini nga bahin, Bob, gibanabanang 1.5 to 2 kilometers gikan mismo sa highway og medyo layo distansya sabni sa mga haduol nga mga panimay. Matud ni Lieutenant Colonel Ismael Gauna, ang hepe sa Tuburan Police Station, padayon pa nila nga giila sa pagkakaroon ang identity ning duha ka mga patayang lawas tungod kay naglisod man sila gumikan sa nahiaguman nga pagkasunog niining maong mga patayang lawas. Bisan gani ang gender niining duha kung puro sa lalaki ba o lalaki o babay, naglisod pa ang kapulisan pag-identify sa pagkakaroon gumikan sa estado sa mga patayang lawas. Gisusi pasab kung sa maong dapit ba gipatay ang duha o gilabay gidala lang sa maong dapit ang duha ka mga biktima. Hinuon gibutyag sa hepe nga may timailhan nga sa maong lugar lang gisunog ang ilang mga patayang lawas tungod sa timailhan sab sa mga tanom sa palibot nga nahimutangan sa duha ka mga patayang lawas. Doon na mga sakop sa PNP Crime Laboratory nga miadto sa lungsod aron mo proseso sa crime scene. Hinuon gibutyag ni Gauna nga padayon pasab sila nga nag-request nga mapaubos sa usa ka DNA testing ang duha ka mga patayang lawas aron hingpit gyud nga ma-establish ang identity sa duha ka mga biktima. Gibutyag sa kapulisan nga walay nakabantay sa paglabay o paghatod mismo sa patayang lawas sa dapit gumikan kay layo-layo gyud kini sa haduol nga panimay ug ang nearest nga panimay sa nahimutangan sa mga patayang lawas giingong gipanag-iyasab sa usa ka idaran na nga tawo nga wa say nadunggan o nasaksihan ni atong mga higayuna kung kaganiha bang kadlawon o kagabi nahitabo ang krimen. Atong paminawon ang tipik sa pamahayag sa hepe sa lungsod sa Tuburan. Okay. Sir, bali ang panawagan ko is kung may mga nawawalan ng mga kamag-anak na lalaki o babae o may pasarang may nawawalan, punta lang dito sa Tuburan Police Station, baka sakaling makatulong kami o matulungan din natin na makilala kung itong mga victim natin. Subay ni atong maong pahimangno og panawagan sa hepe sa Tuburan, Bob, sa mga dunay nangita sa ilang makabanay, missing nga makabanay, miawhag sigaw na nga makig-coordinate sa ilang police station nga mahimong mutawag sa numero 463-9075 ang numero kana sa Tuburan Police Station. Mao kanang latest, Bob, gikaning maong panghitabo didto sa kasadpang Sugbo. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.